Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, haniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Huban gihapon, ining ubos ninyong sulugoon sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veridas. Okay, akong usbon, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Ang atong pizza karon, pizza 18 sa bulan sa Marso tuig 2018. Now, naining higayon na karon atong tagaan og pagtagad ang hangyo no sa usa sa atong mga listeners nga gusto niya nga pahisgutan kining issue mahitungod sa charge ba o kini bang pasangil ba itawag ani o akusasyon nga ang pagtuo kunong Katoliko nakahimo niya ng sa nga idolatria o sa English ba idolatry kaya bang pagsimba og laing Diyos. Although kabahin ako personally sa tawhanon nga kinabang pagbati sumuna kaayo nako ning topiko kay gabalik-balik na ni. Apan wa ko'y laing mahimo kay gikinahanglan man gyud atong balik-balikon. Mao na nga ako na pong hisgutan. Sama sa doktor bisan sumo na ang paghatag niya og resita sa maura nga sakit, maura gihapong tambal. Mausab kining ato paghimuon karon, pasensya sa mga gisumhanan ni ini nga topiko mahitungod sa charge o akusasyon gikan sa uban nato mga igsuon nga kasagaran ra ba nila gikan rapod sa atong pagtuong Katoliko, pero nibiya sila tungod sa mga panghuna-huna nga nagtuo ko nga misconception lang o na misguided lang o dili po ta kaingon nga gituyo. Mahimong gituyo, mahimo pong wa lang tuyo honest mistake. So mao na nga tuguti ko alang sa mga sige nagkatungog ani nga akong sublion, pero maningkamot ko nga murag lahi na to ang estilo para nga dili gyud exactly parehas gyud miagi. Sa to pa i-revise lang na to ang sistema. Now, ang charge, no? Ang pasangil, kini laging bananglit ya sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4 hangtod sa 5, nga nagdili og mga larawan o mga ribulto. Labi na gyud ang pagyukbo niini. O gunya, nakita man gud na sa atong pagtuong Katoliko mao na nga ang pagtuong Katoliko giakusahan nga naglapas sa balaod sa Dios. Kining sala bang idolatria, pagbato ng laing Dios kanang sa Exodo 23. Ayaw pagbato ng laing Dios gawas kanako. So mao na ang atong isgutan na pud karon. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, ay lang yun mo ka tingala ba, no? Nga kining tinuhuan nga gitukod ni Kristo, akusahan yun nga naglapas sa balaod. Kay igo raman ni naliwat pod sa founder ani nga si Jesus Christ. Nahinumdum mo? Nga si Jesus Christ mismo, niadtong diri pa sa siyuta, giakusahan man po siya. Nga galapas sa balaod sa Diyos. Particularmente kana pag yung adlong igpapahulay, di ba? Kay doon na siya gipanghimo nga mga kausaban. Kay katong daan nga pag-obserbal sa igpapahulay, pigot, lisod kaayo, tumanon, tungod kay bisan gani ang pagbiya lang sa panimay sa adlong igpapahulay. Usa na kadakong sala, salaod. Ang paghaling, di yung kakalungag. Di ba?
Dayon kung makalapas ka, batuon ka hangtod mamatay. Di ba? Pero pag abot ni Kristo, doon na siya gihimong kausaban. Kausaban nga gitawag na itong fulfillment. Kay katong ilang tigom, pagsimba, kasuulugan niya to, di pa man tumao. Siyado man tumatod pa ni San Pablo sa Colosas 2:14-17. Ipaabot ang Kristo, kay maoy mohatag sa tibuok kamatuuran mahitungod sa balaod sa Dios. So makita nato ang fullness of the truth diri na pag-abot ni Jesus Christ. Mo nang dili ta magsalig atong daang kasabutan. Kay wala dito tanan gipakita unsa gyud ang fullness of the truth about God. So mao na nga si Kristo giakusahan nga naglapas sa balaod. Tawgon pagalisag Beelzebul. Nagkadaiyang kalapasan. Now, nahisgutan naman nato ng adlong igpapahulay, although balikon ra po nato na sa umabot. Apan dirita sa kining charge o pasangil nga ang simbahang Katoliko naglapas niya ng giingon sa balaod sa Dios, ayaw pagbato ng laing Dios gawas kanako. Tungod sa mga ribulto nga gipanghimo, ribulto sa mga santos, labi na gyud ang pagyukbo ug ang paghalok-halok niining mga butanga. Pagbato na kuno na og laing Dios. Mga tinahod nga tigpaminaw, ang Biblia god klaro kayong nagsulti nato nga adunay duha ka klase nga ribulto o larawan. Una, kanang gidili. Tinuod kanang Dios nga mga ribulto o larawan gidili gyud sa Biblia. Kay kung magbaton kung gaglarawan o ribulto himuon nimong Dios, mulutaw nga dili ra day usa ang Dios. Di ba? Oh. So, dili gyud maayo o sala gyud ang paghimog ribulto nga imong ikompetensya sa Dios. Sala gyud na. Pero ang pangutana, magtulun-an bang Katoliko nga kanang ribulto himo ang Dios? Tanawa, no? Sa doktrina pa lang sa Katoliko mahitungod sa Dios, usa ra man gyud na. Hinoon, sa usa ka Dios, usa ka being nga mao na ang Dios, ana ay tulo ka persona. Dili na tulo ka Dios, kundi usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kung giapil pa ng mga ribulto, dili unta Trinity ang pagtawag sa usa ka Dios sa Katoliko. Kaya naa pa man di ay mga ribulto sa mga santos, dili unta Trinity ang Dios sa Katoliko kung gihimong Dios pa ng mga ribulto sa Katoliko. Now, unsa may prueba nato sa Biblia nga dili tanang mga ribulto diri sa Biblia idols o Diyos. Now, pananglit Exodo 25:17 hangtod sa 22. Si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og larawan sa duha ka dagway sa kiruben. Unsa man ang kiruben? Anghel, no? Ang Dios mismo gapahimo og ribulto sa anghel duha ka buok ibutang kuno sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan masig kakilid. Gani ila pa manggalit nang giprosesyon, no? Labi na to panahon ni David. Ilang iprosesyon tong Old Ark of the Covenant. Arkas kasabutan nga sa ibabaw na ay duha ka ribultos kiruben. Mo gani po na prueba nato nga dili tanang prosesyon idolatria. Kay kung idolatria pa tanang prosesyon sa to pa idolatria po daytong gihimo nila ni David. Nga ilang giprosesyon tong Old Ark of the Covenant. Sudlanan sa kasabutan na ay ribultos kiruben. Di ba? Katupong sa nahitabo sa Jericho. Tong mituyok silang kapito. Yes, kapito po sila ni nahugno gali to. Gumikan niya atong presence of God nga naa dito sa sudlanan sa kasabutan nga naa ay duha ka dagway sa kiruben o anghel. Unya sa Numeros 21 pod 4 hangtod sa 9 ang Dios gapahimo og ribulto sa bitin. Gani nahimong instrumento do nga ang Dios di ay pwede di ay magmilagro nga mogamit og ribulto. Di ba? Kay ang Dios mahimo mang magmilagro nga walay
butang gamiton nga mo milagro lang siya nga bisag walay butang makita dihang gamiton niya nga mahimong latayanan, pero diha sa Números 21:4 hangtod 9 ang Dios ga milagro pinaagi og larawan, pinaagi og ribulto sa bitin nga naman kay si Moses diha gisugo sa Dios sa paghimog ribultos bitin. Números 21:4-9 nya nahimo tong murabag antidote tambal tong ribultos kirubin, no? Nga naman tungod kay katong napaakan kunog mga bitin imbis mamatay dili mamatay og makakita lang atong ribultuha, so nahimong antidote, nahimo tong tambal o instrumento sa kaayuhan sa mga Israelitas nga ipaakag mga bitin niya atong higayuna. Hinoon ang fulfillment ana diri sa bagong kasabutan ang mananambal, no? Nga gipunting ana mao man si Jesus Christ na sa Juan 3:14. Niingon diya sa Juan 3:14, maingon nga giisa ni Moses sa kamingawan ang ribulto o larawan sa bitin. Maingon nga iya tong giisa ang anak sa tao kinahanglang iisa usab katong kamatayon ni Kristo sa krus. Ang fulfillment, ang gipaabot nga mao gyud tinuod nga makatambal sa atong mga kasakitan, mga sakit ato, mga sala. Di ba? Fulfillment. Katumanan. So makita na ito ba nga dunay transformation, dunay kausaban sa hitsura, no? Larawan sa bitin. Ipahimo sa Dios ngadto ni Moses. Pero timan ana to nga ang Dios igo ra nga pahimo ato isip sakramental, isip simbolo sa pagpagula o pagpagawas og milagro magikan sa Dios. But ipasabot dili gyud ang ribulto sa bitin maoy ga milagro. Ang Dios ginamit ang maong ribulto sa bitin. So nahimo lang latayanan sa gahom sa Dios gatong larawan sa bitin. Ang Dios mo'y gamilagro. Dili kay ang ribulto gis bitin mo'y gamilagro. Dili na mo po ni pagtulunan sa Katoliko. Kung dunay mga milagro pinaaging larawan sa mga santos, dili gyud ang ribulto mo'y gamilagro. Kung dili ang Dios gigamit lang ang maong simbolo sa presensya sa Dios nga mao kanang mga larawan. Simbolo man gyud sa presensya kanang mga larawan sa mga santos. Kay kanang anghel bitaw, unsa may tuyo ato nga gibutang to ni Moses, gihimo to niya sa ibabaw sa sulanan, kay nagsimbolo to sa presensya sa Dios. Basahan ko ninyo Exodo 25:17 hangtod 22. Di ba? Nga si Moses gihimo niya og larawan sa bitin unya unsa giingon sa Dios niya, o timan ni ha Moses, diri ako makigsulti ninyo sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan nga adunay larawan sa kirubin. Dito kuno siya makigtagbo, makig-istorya, buti pasabot ang presence of God na ibabaw sa sudlanan sa kasabutan nga nailarawan sa anghel. Sa ito pa, ang larawan sa anghel o kirubin nagsimbolo sa presensya sa Dios. Ug mao na ang gitumbok pod diya sa Salmo 74:1 hangtod sa 9 nga ang katawhan sa Dios na ay mga simbolo, bala ang simbolo na malagi nas Biblia. Sumaw na ang prueba nga dili tanang ribulto Dios. Unsa man di Dios. Ang Dios anything nga gituhuan nimong Dios o ang imong pagbati ni anang mga butanga Dios. Unya dili tinuod Dios, mao na Dios. Para ba na mayon kag doktor kay dili tinuod doktor. Pusil kay dili tinuod pusil. Tarak kay dulaan lang di gyud tinuod. Kana pong Dios imong gitratar o imong gituhuan ingon nga Dios unya dili tinuod mo na Dios unya ang pangutana. Mga ribultong Katoliko gitudlo ubas pari nga Dios na aron mahimo ng Dios kay dili tinuod Dios. So kung wala itudlo sa pari nga kanang ribulto sa mga santos, mga Dios, sa ato pa dili na Dios, mga larawan lang na, mga simbolo lang na, itawag na og mga sakramental. Mga simbolo. So mao na nga dili na tinuod nga kanang mga ribulto sa Katoliko mga idols na unya ang pagbato niya na paglapas na sa sugo sa Dios niya nang ayaw pagbato ng laing Dios gawas kanako. Paras pud anang sa Roma 1:20 hangtod 23. Ila po nang gawion
Ila po nang gawion nga Katoliko kuno gitumbok ana kanang gihisgutan diha ni Pablo nga dunay mga tao nga ang Dios giilisag larawan. Oh? Oh? Nawara gyud ninyo na nga ang gitumbok diha ni Pablo kadto man ang mga pagano nga inay simbahon nila ang Dios, dili manon ang Dios mo ilang gisimba kadto manong mga ribulto sa ilang mga Diyos. Dili po na diha mga santos gitumbok diha larawan sa mga santos. No? Kaya kanang humagod diadto, sa wala pa na ma-Christianize, lugar na sa paganismo. No? So wa pa ni abot si Pedro Pablo gyud sa Roma, paganismo na. Okay, katong ipasiug na sa mga imperyong pagano, sama ni Emperador Nero o guban pang mga bangis nga mga emperador, ang ilang ipasiug na nga pagtuo kanamang paganismo. Ila galing ipatuo nga ang Dios kanang emperador. Sumaw na nga kanang Roma, kung maghisgot si Pablo dihag mga tao nga nagsimba og Diyos, mao na ang mga tao nga naulipon pa sa paganismo. Dili tao ng mga ribultos Katoliko, wala magtudlo ang pare nga himuon ng Diyos, pero dirita sa punto nga kinahanglan na dong tukion. Ingon sila, unya veritas kana ding inyong pagluhod-luhod, unya ampuan pag yun ninyo, di ba klarong gihimo ninyo ng Diyos? Ayaw hasag basa ng doktrinang Katoliko unsay pasabot ana, kumo ba galuhod gihimo ng Diyos? Kumo ba gahangyo? Pero kanang paghangyo gud nga mag-atubang ribulto og santos, dili man gyud ang ribulto mo gipangayuan diha gihangyo, kundi ang girepresentahan man ana. Girepresentahan kay kanang larawan gud diha nga makita nga simbolo lang na. No? Wala mo hunong sa ribulto ang pagpangayo kay kanang mag-ampo gud ka mangayo di ba? O mangayo kag pabor. Kung pananglit ako mag-atubang ko sa ribulto ni Mama Mary, mag-ampo ko niya. Mama Mary, naaman sa James 5:16, Santiago 5:16 nga ang pag-ampo sa taong balaan dako kahimuan. Nya nagtuo mago nga balaan magyong kakayo. So tabangi ko ampo be. Kining akong pag-ampo madunggon unta ni sa Dios, magpatabang ko niya. Mao na. Paras ba nang mga born again nga mohangyo silang pastor nga magpatabang sila ampo o magpa-pre-over sila, mao man na. Moingon pa gyud nga nasa 1 Timoteo 2:5 usar ra may tigpataliwala. So sayop lagi ka, veritas. No, dili man na inanaon pagsabot. Kanagong usa kapag tigpataliwala ni Kristo, referido man na sa iyang pagkabugtong tigpataliwala sa New Covenant. Kay sa daang covenant nahimo man putong tigpataliwala si Moses, di ba? Pero sa New Covenant, ang bugtong tigpataliwala si Jesus Christ. Mao na, siya ramang bugtong tigpataliwala sa New Covenant. Pero kanang tigpataliwala pinagis pag-ampo, tigpataliwala pinagis pagsangyaw, mahimo na sa mga santos. Di ba? Nakanalang Job 42:8, ang Diyos mismo gatudlo diha nga himuong tigpataliwala ng balaan. Di ba naitulog ka taong nang makasasala diha nag-ampo sa Dios, diretso sila ampo niya. Giingnan sila sa Dios, di na ko na dunggo ninyo pag-ampo kay makasasala mong dagko, di mo parehas ni Job nga buutan. Nagtuman ako, lakaw si Job, atuan niyo si Job mo'y paampo alang ninyo. Tanawa, ang Dios mismo nagtudlo og pagtulon ang Katoliko. Di ba? Nga kung dili mo sigurado nga dunggo na inyong pag-ampo kay siguro daghan mong sa nga nahimo, palaban mo bakir. Si Job, himuan ninyong bakir. Si Job may mag-ampo alang ninyo kay siya akong dungkod. Di ba? Ang Diyos nagtudlo og pagtulon ng Katoliko. Di ba? So, pinagis sa pag-ampo, mao na mga santos, tigpataliwala na sila. Pinagis pag-ampo, o kung buhi pa po sila, drisyuta, pinagi po sa pagsangyaw. Kaya ka na pagsangyaw, buhat mo na sa pagpataliwala. Di ba? Unya, unsa may basihan na to? No, unsa may example des Biblia nga nag-ampo o nagsimba sa Dios gaatubang og ribulto, pero dili yun ang ribulto may simba diha, no? Gitahod lang ribulto kay simbolo man sa presensya. Now, katong sa Josue 7:6 nga si Josue miyukbo sa Dios, pero ang iyang giatubang sudlanan sa kasabutan.
Unya, unsa may dagway ang sudlanan sa kasabutan, di ba, na ay ribulto sa ibabaw, ribulto sa kirubin? Oh, basahin ninyo Josue 76. Si Josue niyukbo sa Dios, pero ang iyang yukbuan naagi makita, so dili tinuod ng giingon nila nga gamito nila ng Juan 4:24 nga magsimba kuno ko sa Dios sa espiritu. Nya mingon sila, kung magsimba kuno ko sa Dios kay sa espiritu man wala may butang makita, so duwa gyud kunoy dapat makita nga butang sa atubangan, dili man na mao. Ang pagsimba sa Dios sa espiritu, it does not mean nga walay mga simbolo nga makita Dios tubangan. Kato din gihimo ni Josue. Nagyukbo siya sa Dios pero naay giatubang niyang sudlanan sa kasabutan, katubutang man tong makita. Then sa ibabaw na ay ribulto. Nya dilibot pasabot katong ribulto sa kirubin, mao to iyang gisimba dito nga iyang giyukbuan ang Dios. Katong ribulto dito nagsimbolo lang to sa presensya sa Dios. Iyon na, kanapong larawan, ribulto ni Mama Mary, nagsimbolo lang na sa presensya ni Mama Mary nga nagtuuming mga katoliko nga tuon sa langit. Dili kay tama na diha sa ribulto. No way. Na si Ezekias pod diha sa Isaias kapitulo 37 bersikulo 14 hangtod 16, no? Usbon ako, Isaias 37 tudling 14 hangtod 16. Si Ezekias gaampo sa Dios nga gaatubang og larawan sa kirubin o anghel. Oh. Niya ang anghel di mo yang giampuan dito o gisimba. No. Dili ang Dios kadtong larawan nga naa siyang atubangan, larawan sa kirubin, nagsimbolo lang to sa presence of God. Ingon na po, kanang larawan ni Mama Mary nga mag-atubang ni mag-ampo niya, nagsimbolo lang na sa presensya sa Diyos niya. Basin mo, ingon mo, niya mag-ampo din mo ni Mama Mary. Pwede di ampuan ng tao, pwede. Nasa 2 Hari 1:13. 2 Kings chapter 1 verse 13. Si Elijah, di ampuan. Labi nagbasahan ninyo ang King James Version. Nga, pray good ang word nga gigamit nga. Si Elijah kuno giampuan. Pero take note ha, ang santos maampuan sa iyarang mahimo. Pero dili pwede siya ampuan nato mangayo taniya, mangayo tanila nga dili nila mahimo, nga ang Dios ray makahimo. Di ba? Na kaming mga Katoliko kung magampo mi sa mga santos, igo ra mi mo ingon pray for us. Parehas anang mga born again dili Katoliko nga mohangyo sa ilang pastor nga iampo po sila, i-pray over ingon nana. Wa mi magtuo nga ang mga santos parehas budog Dios. Di ba? So kung musangpit mi ni Mama Mary, paingon gihapon na sa Dios kay amo man siyang hiyon, Mama Mary, iampo kami, pray for us. Wala mi maingon Mama Mary Dios kanamo. Wala mi maingon. Huh? Pray for us. Ug unya mga tinahod nga tigpaminaw. Basahan ninyo, mo apiki mayon tag-explain nato pero ug ayo kay wa naman tayo panahon. Pila sa minuto na lang, 2 minutos na lang. Now, basahan ninyo ang Hebrehanon kapitulo 12. Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 22 taman 24. Basahan ninyo na. Hebrehanon 12 22 hangtod 24. Diha gihulagway ang Catholic teaching nga ang Kristyanismo di ay ang gidangop o kanang mangayo tagtabang dito sa langit, upat ka buok na pangayuan na tugtabang diha. Una, mga anghel. Sunod, ang Dios, dayon, kuan pod, mga santos kanang mga espiritu sa mga matarong diyan nahingpit na. O si Jesus Christ naman, upat na kabuok kisgutan diha. Ang mga anghel, dayon sa pa, ang Dios, ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na, o si Jesus Christ. So, upat na kabuong pwedeng mapangayuan na tugtabang sa langit. Unya, gihulagway na sa pinadayag 5:8 nga ang mga santos diha nga nitabang og hatod sa atong mga pag-ampo ilang gihatod ngadto ni Kristo kanang nating karnero lang gipasabot. Pinaagi insenso kay kanang insenso gud nagsimbolo man sa mga pag-ampo. Ilang gihatod ni Kristo ang mga pag-ampo sa tupa nagpataliwala ang mga santos sa langit, no? Gipadayag 5:8. Then sa gipadayag 8 po 3 hangtod 4 na mga anghel diha gihulagway nga nitabang og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. So nagpataliwala ang mga anghel pod pinagis paghatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Mga tinawod nga tigpaminaw, wa naman tayo igong panahon. Okay. At ang ninyo sunod Domingo pohon kaya ato ning ibalayon og
Tingali unya basin maka-apil puta sa sangka sa katarungan ng programa mga alauna tama na alas 2. At ang isab ninyo og sa tulumanon po sa Catholic Faith Defenders diin kita nasakop at ang ipo ninyo unyang gabi mga alas 8 tama na alas 9. So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mama Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Mga babae, pasakop kayo sa sari-sarili ninyong asawa tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Mga taga-Efeso, Kabanata 5, Talata 22. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti